Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala, kabisaya no Navy. Ang mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon, atong kutloon ang Proverbs Kapitulo 13, versikulo 10 nga nagkanayon. Pinagi lamang sa garbo, nagaabot ang panaglalis, apan uban sa natambagan og maayo, mao ang kaalam. Ang mga mapahitason nag-usab sa mga tambag nga gihatag gikan sa uban samtang gidawat kini sa mga maalamon. Ang panagbingkil dinhi nagpasabot nga panag-away. Ang garbo dili gayod makapahimuot sa Dios kung kini nakapasakit sa uban. Ang mga tao nga adunay garbo dili matudloan. Sa laing bahin nga ang mga maalamon naginamhinam nga magkat-on og mamahimong mas labaw pang maalamon. Salamat og maayong adlaw.